Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying, this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton, hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN, ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod, Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwanya Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eteri, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cagnetti and Company, Riniel Becky Peralta, Myra Famador's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, offerers, pilgrims, choir members, and all participants of this Holy Mass. Healing, Lilia Asnar, Nathan Tamashu, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Joseph Lim, Susana Gabukan, Idi Aya, Joel Taok. Pasalamat sa Atega family. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Chere Okanyada. Pahuleng Dayon, Gamaliel Ong, Bienvenido de Tablan, Conceso Gomasias, Oligario Gabukan Senior, ang mga kalag sa Purgatorio, Filomeno Canedo, og ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. Sa mahag, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Nasa kaninyo. Ngayon sa mag-ampo kita, ni Santos nga Misa, no, ang grasya unta nga diin na itong madawat niya ilipas sa ito ang ngarong intensyon sa itong pagsimba karon at itong madawat na panalangin sa Ginoo at itong mga iksuon nga nagsimbas na panimalay ilipang itong iksuon nga doon nagibati sa lawas unta makatagamtan sa kayo sa kislawas o sa kalag. No? O ganatong tanan, mga isuon, araw maandam kita pagsaulog ng Santos nga Misa, pasulan nato ang atong mga sala. Nagakumpisa lako sa Dios samahan magagagahom sa tanan. Kaninyo mga isuon, kinakalapas ako na kuuyamot. Sa unahuna, sa pulong, sa buhat. Sa lapagbuhat, kinahanglang buhaton. Akong sala. Pusa na nga mo yung Santa Maria, kanunang ulay. Sa mga anghel, mga santos, kaninyo mga igsoon, inyong ihampo sa Ginoo ang atong Diyos. Kaluyang kita sa Diyos, magagagahom sa tanan, pasiloon ang atong mga sala, pero ngadtos kinabuhin dayon. Amen.
Maya sa Dios dito sa mga langit. Kung nadaig sa iyang mga tao, hindi sa'yo ba? Ginoo Dios ng itong hari, Dios sa mahal, magkagagahong sa magampu kita. Magagagahom nga Dios, himuha kami nga magmalipayon o magsadya uban sa pagsalamat kaysa pagsaka sa langit ni Hesus Kristo imong anak. Amo naman ang kadaugan, o dinhadiin naguna ka namo siya ng among ulo, nagapaabot o sa pagdangat kami ng mga bahin siyang lawas. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoo Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimo dias kay usa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus. Sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay. Nagpakita siya kanila sa makadaghan.
sa mga paagi nga nagpamatuod nga buhi gayod siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamu pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus itubag kanila, ang mga panahon o mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kun kanusa kini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamog gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya ug siya wala na nila makita kay gisalipdan man siyag panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa paggayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Misa kang Diyos yang truno uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Misa ka ang Diyos sa iyang trono uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios sa mga singgit sa kalipay. Kayang Ginoo ang labing halang dun ang katahaan. Dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Misa kang Diyos sa iyang truno uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios. Awiti siyag mga imno sa pagdayi. Maghari ang Dios diha sa kanasuran. Magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang truno. Misa kang Diyos sa iyang truno uban sa mga singgit sa kalipay.
usa ka tingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesu Kristo, ang gamhanang amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong maalamon, ug magpadayag sa Dios kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako, nga lamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo, unsa ang paglaom, nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato, mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo. Ug pagpanglingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari, ug sa mga anaa sa gahum, ug sa mga punuan, ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan, bisan unsa pa ang ilang katungdanan ni ining kalibutana ug sa nasod. Gibutang sa Dios ang tanan, ubos sa pagmando ni Kristo. Ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Ginomana kanini. Ang santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon siya mga tinunan. Kini mao ang nahisulat. Ngang Mesiyas kinahanglan mag-antos unya mabanhaw si katulong adlaw. Ug tungod sa paghinulsol sa pasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod, sugod sa Jerusalem. Kamu mga saksi nining mga butanga. Ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamu sa syudad hangtod mo kunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unyang ipadala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Bitanya. Diin giisa niya ang iyang mga kamot. Unyang gipanalanginan sila. Ug samtang siya nanalangin kanila, mibiya siya ug gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem na malipayon kaayo. Nagkanunayon sila dito sa templo o nagpasalamat sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigun ikaw, O Kristo. Mangisuon karong adlawa gisaulog sa simbahan ang pagsaka sa Ginoo, no, ni Jesu Kristo ngadto sa langit, ascension. No? Usab ang simbahan sad karong adlawa, no? Nagsaulog ang gitawag nato ga the World Communication Sunday, ika-50 ka tuig. Nagiawhag ta nga let us pray, no? Atong iampo ang kanang gasa sa media communication. Laypas sa paggamit niya na sa pagsabog sa maayong balita. Unya ugma sa eleksyon na. Muna nga, please, mag-ampo kita. No? Nandun na tatay ang gitawag na ito. Usaman, peaceful, honest, sa pa, credible, usa pa? O blessed election ba ka ng mapanlanginan sa Ginoo ba? Nga, mga isuon, labi pa natong iha nga itawag doon doon ay mga balatian, nag-antos mga sakit, ang sakit sa lawas ba? Please, ang inyong mga pag-antos ka doon, ihalad ka na. Alang sa itawag nato nga eleksyon untag yun, nga makaayo alang natong tanan. Inahanglan kayo ang inyong sakripisyo sa pag-ampo. Inahanglan kayo. Ascension mo rin, no? Giniingon ko, no, sa ang Ginoo, pagsaka niya sa langit. Istorya lang niya. Pagsaka niya sa langit, itagbo siya sa mga anghel. Nga malipayon kayo, nagsadya, welcome Lord, welcome. Tara mga anghel, gawa sa usa nga, murag ang naong naghambit o kabalaka. Nga, pag-abot ni Kristo nga to siya, nakalangit, nakadoon kita ang anghel nga, doon ay kahingawa ba nga siya. Lord, Lord, kanang, niya na makadin ni Lord. Kanang, kisa na may imong gibilin dito in town sa magpadayon sa imong misyon, o buduwala sa imong simbahan, kisa may imong gipiyalan dito, kisa may imong napili, nga may imong leader. Yan ingon si Jesus, ito amas na daghang man sila itong nagmahal na ako ba? So, si Pedro, mga apostoles, sila, nagmahal ka na, sila na magpadayon. Yung anghel, wag yun. Wag isa mahimutang ba isa? Sila, Lord? Si Pedro gani, mong ipialan, ginigar magkakatulong, huyang makain ang mga tawhana, kasaligan baka ni sila, no? Yan, ito ba ang Ginoo? Kanang ako nang giandam sila pag-ayo. Ako nang gisulti nila ang tanang yung nakong sugo laypas sa pagigugmaay nga ilang misyon yun. Klaro na. Gani, ako pang ipadala ang Espiritu Santo yun nga mo tudlo pag-inila, mo giya pag-inila unsa ilang buhaton adlaw-adlaw sa iyong kinabuhi. O gani, ako ba siyang itagaan o sa gagahong, gahong sa pag-ampo, nga anytime that they need me, they can call on me, makatawag sila na ako. O ang ilang pag-ampo, ako yung tumagod. Ang anghel, pag sumimutang yapon, ang yapon sa, o niya, Lord, kanang, kung apakya sila, doon na kay plan B? Hindi ko na Ginoo, one adyo ko ilang plano. Sa ako na gitugya sila mga kamot, ang kaugmaon sa simbahan. Mga isuon, ang kaugmaon sa itong simbahan, naa sa itong mga kamot. Naa na ito sa mga kamot. Eleksyon na ugma. Kining eleksyon mga isuon,
dili bi na kalihukan lang Dios ug gitawag nato sa gobyerno. Dili kalihukan ni nga dunay kalibutan kita mga Kristiyanos sa tuang pag pagtuo. Obligasyon nato ang pagpili ug maayong mga leader. Usa ka na ka Christian duty yun. Ato nang ginanglan. Ug mao nga gani ang CBCP karon, no? Ay awhag kinato nga kita gyud magampo gamito to ang power of prayer yata to sa Ginoo. Magampo gani nag-encourage man CBCP nga untas pa ng eleksyon na agyud ang Blessed Sacrament yun, no? Nga kita magluhod diha, magampo unta haron mag matunhay malinawon ang eleksyon. Magampo ta atong iampo ngaon ta ngunta makapili ta sa sakto gyud nga leader gyud ba leader nga mo alagad gayon. Kun ako ipaambit ninyo ako ang experience ba ni undergo bi ako process of trying to usaw gyud sa pili na ko ba ginamit sa simbahan. Nga, nung ko atong una, huwag yun, namalandong ko, sampi ko sa Espiritu Santo, nga, ako ang gihimong barometro ang napo kasugo sa Ginoo, sa pasapagigumaay, kaputanga. Unya, nakapili na ba ako? Hindi talaga mo sutian. Kapili na ko. Pero, sa padayon akong pag-ampo, namalandong na sa kuspulong sa Diyos, sa Espiritu Santo, no? No, saan mo nang ipili? Lain naman ako napili, isad. Munang ako, murag, nagduda dyan ko ba? Nga, sa panahon niyang ugma, inigbuto na ako, mag-ampo malangyapin dyan ko, malandon ko sa Espiritu Santo, sa down sa Espiritu Santo. Ampot kinsa kahiyahan, itudlo na kumutahan. Mga isuon, sulti ang tika, I am not sure anymore. Di ko siguro kung kinsa yun. O sa lang ka siguro yun, o sa lang kumutang ka siguro ko, kanini yung kumuhunong o pag-ampo. Kaya kung palitan tungo sa pag-ampo na to, ang akong napilian, maayo, o maugisak, maugyo makaayo, mas kinahanglan yung kong muampo haron siya makalakutay iampo nato ang atong ipili nga maayo. Dahil pa kung atong napili dili tarong, mas muampo pagkitaon ta. Alang kaniya. Pag-ampo ang ikinahanglan nato na isuon. Pag-ampo gayon. Haron nga gitawag na ito, balikon ako, kiniun niya ito ang eleksyon ba? Magmalinawang gitawang. Gani, no? Hindi lang ka na. Hindi lang tamuhunong dihagyod sa pag-ampo para sa eleksyon. Mas mo ampo pag-yod ta, ngaon ta human sa eleksyon, why gubot niya may tabo? Alay pa na kanungan na tag, itawag to doon na mag-revolusyon rin diha di rin dito. Mas, yun na to, mas muampo ta, mga isoon. Ngayon ta, umanig eleksyon ba, nga doon ay itawag to reconciliation na nanang healing ba. May testigos biya ta, kakining panahon sa eleksyon, ang kagrabe sa itawag to nagkabahin-bahin ta, na mga pulong, nga hait kayo, maka makasama sa mga batiya sa isang kataw, no? Ang mga mil-al na pulong, yung panglabay, kontra sa isang usa, nakapabungkag yun. Hated, nakatunga-tunga, nakapag-hajibaydin us. No? Muna nga, lalipan ko muna yung eleksyon, mag-ampo kita, na doon na gitawag to peace and reconciliation. Naagin na siya. No, nindot. I mean, kaya niya mga isuon. Tungkol kay kanusang adlaw ha, ang sulat sa to papa
sa iyang mensahe sa World Communication Sunday, no? Haong kaayo sa ato ang gitawag na itong kinpanginahanglan sa panahon. Nga, iyang ipasabot ba? Stupawa ba? Nga, ang giginahanglan kayo ang kining communication, mapuro, magiging mabuhat gani. Basta kini, no? Communication kini, nga dunay kaluoy, dunay mercy. Ha? Dunay tuno sa kaluoy. Kinigid siya, muhatag o healing o reconciliation. Kay, na, kung pa niya, sa ito ang katabok karon niyo, tungod sa miscommunication, no? Nga wai pa nagsinabtanay sa may natabo. Kaya wala siya nagtanay, muna wata makasabot. Wata makasabot. Ugmao nga di, ang relasyon na ito, dili maayo. Mabini kasagaran yun, no? Kaya miscommunication ba? Kaya una nga, sa papa nag-ingon, nga kinahanglan kita nga, kita di lang ta maminaw, kundi mamati kita. Harun doon ay communication. Ang paminaw, hearing, ang atong gikuha na ang information. Pero ang pamati, mamati ka, ang imuhang gipangita niya na mo ang real communication, nga mo ang pagbati, pamati, pagbati. Kung haloyo sa pulong, unsa gyud ang kahulugan sa iyang gipanulti. Muna, kung ikaw mamati, mga igsuon, mo empathize ka ba? Mo bati kasi ang pagbati. Haro makasabot yun ka, no? sa mensahe. O ka na, ang litunganay ni anak, mao ang kaayuhan sa isig usa o reconciliation. Kaya maminaw lang ta, mga igsuon, o isyo, magumot pa kita. Kung information lang. Pero kung mamati ka, gyud, then kana mao na gitaw to communication nga dunay kaluoy na ang kanang mercy. Ang hinungdan nga no, laypan yung panahon na to karon sa eleksyon, nagumot kay taka, di lang kay dunay tay miscommunication, na gitay mal communication. Sanang mal communication? Kana kita wag to mga pulong ba nga kangilan kaayo, personal na kaayo, pulgar na kaayo, murong, kadungubitan mo, sus, bisa magdebate, murag, makaiyo ka, Jesus ba? Pero usahay po na sa Santo Papa, ningon siya, ang kinahanglan ito mo o nga unta, doon ito communication, magamit sa pulong, ha? Pulong sa kaluoy, nga doon ay gahom, ha? Nga doon ay gahom, nga kini muayo nato, no? Mo build bridges of closeness and reconciliation, no? Mugiya ka na to, mukomfort ka na to. Kini, mga pulong nga yun, mga isuon, gikan gini sa kasing-kasing, kadunay, kaluoy. Masabot niya, nga kining communication, mga isuon, yatag diya ka na to. Harun kita, murubag, mahiusa diya sa gugma sa Diyos, we become close to each other as brothers and sisters. Gani, doon naging siya mensahe, layo pa sa itawag to sa mga politiko. Puhang pa niya siya mensahe, I quote from the letter sa Tupapa ba, our political and diplomatic language would do well to be inspired by mercy. Doon naging siya kaluoy, which never loses hope. I ask those with institutional and political responsibilities ba, that those charged with forming public opinion to remain especially attentive to the way they speak of those who think or act differently, or those who may have made mistakes. It is easy to yield to the temptations to exploit such situation, to the stroke of flames of mistrust, fear, and hatred. Instead, kuno yun siya, courage is needed to guide people towards process of reconciliation. It is precisely such positive and creative boldness which offers real solutions to ancient conflict and opportunity to build lasting peace.
Niningon sa blessed are the peacemaker, for they will be called children of God. Mga isoon, communication yun, diha sa kaluoy, magkiranglan sa nato. Pabito, again, pag-ampo. Ang unang communication mo ang pag-ampo. Nga yung sige yung pag-inoo na ito, nga taga-tagang sa pag-ampo, nga kung kita mo ampo nga ito kaniya, iagitan ito bago. So let us pray. Let us pray most especially nga karon adlawa, nga disakan ang ginagot sa langit, no? Siya nga itong ulo, nga kita niyang lawas, kita unta sa iyon, mauban nga ito kaniya. In what way? Sa pagsakan ito sa langit, diin, nakita nga nagbahin-bahin to sa politika, no? Again, mag-iusan na to work together for our country. Muna kita huwag to saka sa langit na siya. Kita nga, ito doon nag-away, magpasayloay na. Kita nga naakaguliyang would work for peace. Uban ni Kristo nga musaka nga to sa langit. Manginao ta. Amen. Nagatuwa ko sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Pagbubuhat sa langit o sa yuta. Kay Jesu Kristo yang anak gabugtong Ginoo nato. Kamanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria na Birhen. Isang isugo ni Poncio Pilato. Ilasa sa krus na matay o ginubo. Ikunsat sa mga minatay. Kitulog adlaw na banhaw. Isaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Yan dito mabalik siya arukong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kaabitan sa mga santos, pasayduan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhin dayon. Amen. Sa magkayom sa itong mabanhaw ang ginuong ato sa langit, may mga anghel ni pahinumdom sa iya mga tinunan, mabalik ang unya siya. Sa nagpaabot kayo sa sunod niya nga pag-anhe, padayuno nato ang iyang buhat pinaagi sa pag-ampo alang sa tanang katawhan o sa ilang mga kinahanglan diyas pag-ingon, ginuudungga ang among pag-ampo. Ginuudungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, magpadayon pagtuman sa iyang tahas sa paghimog mga tinunan sa tanang kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, makaamgo nga kinahanglan muhatag sila og husay sa ilang mga gibuhat sa pagbalik unya ni Kristo, isip maghuhukom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunga ang among pag-ampo. Nga kitang tanan, dili mawili ni ining kalibutan, aron dili kita magpanuko sa pagpauli ngadto sa langit, diin atua ang kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunga ang among pag-ampo. Nga makabaton kita sa kahingkod sa pagtuo, diha sa kapuno sa Espiritu sa nabanhaong Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tunggal among pagampo. Nga ang mga matuuhong mihalin na, magpabilin sa kahangturan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tunggal among pagampo. Magagahom nga amahan ang nabanong Jesus nagpuyo uban kanimo, pagsiya mo ang hingpit nga tigpanggama sa among mga pangamuyo. Doon nga kami pinagi diha sa kaniya, nga buhiyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga isun, mag-ampo kita kiring sakripisyo, dawaton sa itong amahang magagagahong sa tanan. Ginoo, nagahalar kami karon nining sakripisyo sa mahimayaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot na pinagin ni mga santos nga buhat sa misa. Mabayaw kami nga nasa kalipay sa langit. Kiniamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay og makarun. Sanctus nga amahan Diyos tunay magkagagahong sa tanan. Angay og matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo sa kanunay sa tanang dapi. Kay ang Ginoong Hesus Kristo hari sa himaya. Nanaog sa sala og sa nanaog sa salang sa kamatayon, samtang nagtanaw ang mga anghel, isa ka karong alawang ana sa kaitasan sa langit. Siya mo ang tigpatriwala sa Diyos o sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan.
ug ang Ginoo sa gagahuman. Dili aron mo biya siya sa among pagkaubos, kun dili aron kami nga mga bahin siyang lawas. Musalig umudangat usab ganha, di naguna siyang among ulo ug sinugdanan. Ug busa puno sa kalipay sa Pasko, nagmaya ang katawan sa tibuok kalibutan. Uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog silang waikunong nga pag-awi. Santos, gini ka Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kani og bipikas. Umihatag niningadto sa iyang mga tinunan, umigon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kini mga pag-usap. Mihatag din ingat to siya mga tinunan o miingon. Dawata kini, panginom ko mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, smagugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, araw ang mga sala mapasailo. Buhata kini aron paghandum kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik kami. Anong paghandos ng matayan pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungo kaimo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kami ng alawat sa lawas tugo ni Kristo, may usaunta sa Espiritu Santo. Hinundumigin mong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami na sa gugma, uban ni Francisco ang mong papa, o sa'yo ang mong obispo sa tanang mga pare. Nuriyo sa mga igsuong nangamatay, malaong na banhaw sila ang tanang nangamatay na sa imong kaluoy. Dadas na pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan nga makaambit sa kinabuing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, sa tanang nakatuman sa imong kabubutalatas sa katuigan. Uban kanila amukang daigon, amukang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak.
Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan ha kaniya magagagahong amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunugos. Mga kami ginuoy mo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami skalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay malayo sa tanang kasamo. Sa tanang kapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Ay mo ba nang gingharian ang nahumugang himaya hangtod sa Jesus Kristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawang mo mga salap ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang inagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, os kung naman naa kaninyo. Manasa kaninyo. Pakita ang panag-inig sunay. Sa Dios ang gawag tang salas kalibutan bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas sa Kristo pangarap kina kasi kita buhing dahil. Oh.
magampo kita. Magagagahom og tunay nga Dios, nagtugot ikaw ka namo nga niapas kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Dios noon. Itugot na makasunod kami kang Kristo uban sa gugmang anas kinabuhing walay katapusan. Din siya ginuhang tud sa kahangturan. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit sa kamatayon sa krus. Para itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga mga muyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungo sa sakit ug balatian. Magkaanggong igipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahiusos kasakit ni Kristo. Alas kadawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mga Jesu Kristo, imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Purasyo emperata alang sa ulan. Among mahigugmaong amahan, magubuhat sa kalibutan o sa buong universo. O sa nang mga amahan nindot sa kinaiyahan. Nga nagapalambo sa imong mga buhing binuhat. Kawabsanon kami naghangyo kanimo. Pagpadala sa ulan. Ang kinahanglan kaayo sa muang naso dining panahon. Aron pagpatubig sa muang mga kaumahan. Paglikay sa krisis sa kuryente. Paghatag og tubig alang sa mong lawas ng panginahanglan. Ug aron pagabuhi pagbalik sa muang naugang yuta. Sa imong Diyos nung pagmando, ang hangin o ang dagat musunod. Ipandong ang imong kamot. Mga gagahom nga Diyos. Ang buhunong na ang mabangis nga El Nino. Umusugod na ang naandang tiempo sa ting-ulan. Ang mapugnan ang nag-ungong nga krisis. Maluluyon maghihatagong Diyos. Ibabati din hika namo. Ang timos nga gugma alang din ng kalibutana. O sa tanang nangalibot ni ini. Dining panahon sa paghinahanglan. O Diyos, kimuha kami mas makapaambit pa. Mas walagad pa. Mas mahigugma pa. Kini mo gipangayo, pinagi sa mong Hesus Kristo, nga buhog hari, uban kanimos kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan, binin sa Guadalupe, San Jose, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Ingsun, pasalamat kita sa regular donor sa TV Mass. Thank you. Itong choir, the Good Samaritan. Ato pilgrims and offers, lectors and psalmists, ministry sa Nicolas Parish. No? Crusaders of the Holy Face of Jesus and Vicente Aurelio Chapter, Atiga Family. Ustanan nga mi apil ng Santos nga Misa. Salamat ninyo tanan. Ang ginuman na akin ninyo. Manalangin ng Diyos magagahong sa tanan. Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang Misa, dahil yung kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Vote wisely. Very good. Ako ba na't ako'y gustong isulti, pero mahal ko ako masayo na ako'y gustong isulti, pero gusto, mahal ko masayo. Kasi mo na ako'y gihuna-una. Nakamas ako'y gihuna-una. Ganina ba? Kasi mo gihuna-una? Ganina ba? Naglibog ko ganina ako isinggit. Namura ako sa naglibog sa ko. Kay ganina, ang tong par, sa wali sa pare, mura siya nga ipasabot bitaw nga. Mura
ito? Na siya gidato, umura gidapigan niya no. Dili maklaro basta murag na siya gipasabot nga. Maunay angayan. Murag si kisa? Ay, si Mr. Wisely. Ay, ingon to si Wisely, but Wisely. Dili si Mr. Wisely. Nabi kandidato Wisely. Ayan, but. Kaka, malang ka. Si ko. Tana. What's up? True. Eh, bitaw. Eh, makasato. Eh, gusto mong kumita. Wag ko na kasabot. Usa man ang rule sa simbahan, bahin aning eleksyon. Ako imong gipakutana. Digi ko katubag anak ka. Naglimbog sad ko. Mao bitaw. Di amo kini si Monsignor. Monsignor. Mangutana na lang yung taari. Kay wag yun ko nakasabot. Unsa man gyud ang rule sa simbahan ani Monsignor? Nga doon na may usahay na nabitay pare nga murag magpasabot ba nga mauna. Pero dili kay klaro, pero klaro. Indirekta nga murag klaro. Bitaw. Kawan sa ang ning panahon sa eleksyon gingon og rin na sa to ang sharing sa umili nga ato agining obligasyon mga Kristiyanos ba nga sagrado kay nato ning katungdanan ang sa pagpili no sa sakto jud kaayo nga mamuno nato no unya obligasyon sa gina sa mga pare ang pag-umol paghatag og guidance no hatag og guidance kon ang iyaha gamiton yang pulpito para sa gitato pagpasabot o pagkampanya og usa ka kandidato sayop kana badlungon sa obispo niya na dili na maayo no dili gina maayo no? Pero ang iyaha mao gyud ang paggiya sama karon ang pagpahinumdum kadi ginato ibaligya atong boto ayo gyud sama usab nga mahinumduman ta nga ya ato tanawang yun ang kaayuhan sa kadaghanan ba dili atong kaguling ko kaayuhan mo na rin ko konsensya dili kung kinsa siyang muhatag o kwarta no? Kana yun ang konsensya mo na pahinundo ba nga maingon to mugiya ka na to no? Pero labaw sa nan yun nga ang simbahan ng yun mangug yun niya nang gitawag to ayang gahong ba gahong nga dili kapungan kanang the power of prayer. Oh. Iampo gina kayo. Kaya tiyaman eh, kita-kita lang pagkalisod, walay dan ang Espiritu Santo. Maglibog ta, eh. No? Maglibog ta kanyang kandidato, pero giyahan ta niya ba? Giyahan ta niya. Muna, ang pag-ampo, makanunayon kita, diha. Gani, gisugyot man, karong muna mo mapili na sa eleksyon karon. Please, simba o pag-ampo. No? Pag-isip pag-ampo. Tingali ka ha, dipindi sa itong obispo, ang Blessed Sacrament is exposed, you pray. Kaya manguta sa pag-ampo. Kini, ato ning, dako na ni matabang, planwin ng matabang yun, nga let's pray. May pakaroon, kadungog mo, nga, kung doon ay di, kadungog, doon ay revolusyon. Maunas na siya. Senyor, senyor, eh. Oh. Pero, sa mga revolusyon na ng taon, ang revolusyon sa ginalang utang yun, mo ba ang kausaba sa itong mga kinaiya ba? Apil na gitawag na ito. Ngayon na ito nga, ito ang pag, sa pagtarong o papahimutang sa eleksyon. Why revolusyon unta kung why panag, ngayon na ito, ilaray, why cheating, wa tanan. So ato nang iampo. What we can do is, mauni ha, kita ang tanan, ngayon kamuta, inigmutan na ito, di konsensya yun palihod. No? Both. Unless, magmuta na ito, kung ginoong, kung si Kristo may mabutar, no, kisa kibutahan niya, kaya makatabang na. No? Kaya atong hanigang pag-ampo. Kaya giyahan niya itong kamot, kung siya ato ang butahan. Pero, ampo yun. Manlalaban, manlalaban.